It's time to shine! Turo! Uy! Whoop! Hello, Juyax. Oh, Boss Pipot. Na ako'y hatag sa imo nga misyon. Dili ni basta-basta nga misyon, Juyax. Kay kani sila, babag ni sa akong negosyo ug mga plano. Mao nang gusto ko nga mawala na ni sila. Kay mao ni babag sa akong mga plano. Masig pa parihan na po naghapon na. Pakyas ba ito yung manggatag na misyon sa kuha? Testing ra to na ako si mo, Juyax. Kung tinuod ba ka nga hitman, karon seryoso ning astorya. Dako kay kog offer sa imo ha. Ah, nanapon na mong offer ba? Imbis 30 million, abot og 100,000. Dito ka na testingan, Juyax. Kung tinuod ba gyud ka mo serbisyo. Jamming kay ka ba? Hapit ba ko napakay gahapon? Giganit gihawd kay ko. Mao gani no. Mao gani nang gikuha ti ka kay bagtik kay kag mga galawan gapon. Mao nang ikaw akong kuhaon. Kay ikaw ang makasulbad sa akong mga problema o mawala na ang mga babag sa akong mga negosyo. Sige. Pila may offer nimo sa kuha? 30 million! Cash to cash, Juyax. Unsa man? Deal? Ay, David Choy, ubos pa naron ba? Pistingig, ubos karon kay ikaw na gid akong birahan. Matapang! Bagay nang ganahan ako si Mua ba? Kay isog kay ka. Sige, deal. Isend ako ang location karon sa mga drug lord. Sige. Kabalo naman ka kung unsa ko mo trabaho. Kabalo na ko ni mo, Juyax. Basta si Juyax ang mo trabaho. Limpyo. Bye. Sige, bye. Ay, sa wakas. Makuha na gina akong 30 million. Last duty na nako ni. Mag-negosyo na ko og balot. Ipagawas na nako ni akong special weapon. Idugay na ni wala ka patay ba? Sure ka nga na sila direk? O dam, sure na, 100%. Terus mong naong, dili. Magtarong ha, kutukutuhon ta karon. Joke na gani dam. Aw, gwapa ka dili? Bapa dam. Tara. Dam, nana sila dam. Dala na ninyo. Oh, Ang kwarta dala ninyo? Naa, dala. Pila may gusto ninyo. Dita maglangay dire. Kay ba sinapay lain makakita. Ito ata sa sulod. Tara. Darita, kay sure ko. Wala na yung makakita sa tuwa dire ah. Kaya kuha ng teritoryo. O ba? Basta giset up ra ko ninyo. Sit up! Ano naman, nagduda ka sa mga? Ay kabala ka. Buti yung transaksyon. Aw, maayo. yati ng trabaho ah. Naingon naman ko si Layla. It's time to shine! Taysa, magplano sa kung saan o pagtirada. Uluhong ka na ko ng isa no. Daghan mag-isilabay. Tiraho na ako ni. Minta sa'yo pa.
Ano ko? Bala ka diya! Turo! Uy! Patay na si Busing! Lakas na kami itong sweldo niya sa kuha! Mura dyan ko sila ilang na-fit air checker! Stop! Stigli yung Layla! Makatilaw yung ka sa kuha! Butang mo, Pusel! Hindi ka gusto mo butangan! Butangan na yung inyong gusto! Sige, pagbigyan ta mo! Sige, lalaki sa lalaki, ngipon sa ngipon, bangkil sa bangkil. Kung tinuod mo nga lalaki, gusto ko mo binigyanay sa kuha. Laki rin ka! Depende ninyo kung sa pagtuon niyo sa kuha. Mura na hangyo ni mo sa mua. Kasimple ni mo kulatahon. Isa man eh, Karate Kid. You got it, boy. Whoop! Aw, abay na musukol mong layla nga tang build. Saan mo sabay? Wala ko 30 milyon ani. Hindi na ko ito makitaan. Ang tao na ito. Ikaw di komunita. Tayo mo, Pusel! Atubang dire! Wala mo kay pusil. Aw, wala di ay. At tubang na lang diri. Ibutang imong kamot. Puro pamilyar lang yung tawanay. Wala yung mga reglas. Anak sa kagang Juyax! Ang pinakabagtik kahit man sa kalibutan. Oh! Puro pamilyar po ka ba? Takloy! Ay, galaw-gaw. Ikaw malinadi ay. Nya, kumusta naman karon? Okay, kayo na sa nagkaray. Ah, mo, wala mo ka na ingon. Tara! Alam mo, wala pa ako kumalong. Ikaw na na. Tara, di na ako tuyo ng komisyon. Tara!